Excuse me. Ayaw pa! Hello! Excuse me! Kaipan po ni mo ayun. Unsa man yato? Kita mo glaki dire nga murag nay pagkabayot. Wa ka makawatugi mo. Diri raman. Ay sus, manglaki na pug ka ba? Ibaba ni mo kurdapya madunggan ta sa satun silingan ba? Kita ka nga natay silingan diri di ba wala? Biska na ay ko ba't agad tabian ng baba ni mo kay basin na makadungog ba maulawan ta. Kay ngano ako kabalo nga bayot jud ka? O kung kabalo ka wala man na lang utak ko nimo gisugot. Gisugot ka kay abi na ako mausab ka. Sus pagtuor na nimo kurdapya nga bayot jud ko. Sus mulimod pa jud ka. O nya naka-ebidensya nga bayot jud ko. Wala. O wala man di ay. Ay sus, ayog lakaw bantay mo lakaw ka. Hawa be. Limo, palihog ragod kog. Limo! Yati, nilakaw na dyan itong tawa na ito ba? Limo! Bantalan dyan kang tawa na ka. Asa na po ka ni Adto? Uy, lab! Kupahan, uron lab, uy! Daoy, dugay namang magugwapa. Pero lahi dyan mong aura ron. Piti kay ka. Totoo yan. Ang butag ilok ni mo eh. Malak yung katulong. Sustain naong sa kong uyaw, eh. Gwapo lagi kay ka. Kiss ko, bi. Kaya sa lang ha. Lami niya, uy. Wala kong tala. Ay, sus. Ay, na sige palabig ni Sibi kay bungis-ngis kay ka. Pero gwapa man kaya ko. Ay, sus, gwapa, uy. Mupunit, bray ko sa imuha og mura kag naog iro. Kung sa mani ka naong na ako. Ay, iring. Mahal ako ron. Ay, sus, uy, ay na pag-cry-cry. Madaot ang imong blush on. Ikaw man, be. Mulak tala. Sorry na. Love ko ni mo. Love. Busit din yung tawa na ni ba? Asa na po kaya ito ni Adto? May paning bayot og tumboy diri oh. Nagasinabot pa. Ilo kayo ba? Excuse me. Ayaw pa. Ilo. Excuse me! Kaipan po ni mo ayun. Unsa man yato? Kita mo glaki dire nga murag nay pagkabayot. Wala, baya. Ngano di ay? Bana mangguna ko to ba ning lakaw pero wa man jud to laing agian dire ra man jud to. Wala kong kabantay og nahining agi diri ah. Siya ra jud. Ay sige, salamat. Uy, naunsa ka diya, uy. Sige magagtabon-tabon dira. Sa ra good be? Gina! Kurdapya. Yati ka! Dili laki mong giyani ko di kaning tomboy. Ha? Nadamay lagi ko. Ako ning bala. Dali dali dali. Dali.